welcome ug happy weekend mga higala mga kaigsuonan. Daghang kayong salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Malipayon kami pagpahibalo kaninyo nga ang atong season for the whole quarter is in this material already finished mga kaigsuonan. Niabot na ta sa katapusan nga uluhan sa atong pagtuon nining tibuok nga quarter mga kaigsuonan. And the title of our study is Turning Hearts in the End Time. Kung atong binisayon mga kaigsuonan ang pagliso sa mga kasing-kasing o ang pagpasiguli sa mga kasing-kasing niining naghinapos nga panahon. Atong tukion karon ang kasinatian ni Elias. Hangtod nga nag-evolve sa mga kaigsuonan dun dihay ni puli kaniya sa wala pa moabot si Ginoong Hesus, and this was John the Baptist. Unya gihulagway ang role ni John the Baptist mga kaigsuonan sa pagpasiguli sa kasing-kasing sa matag membros panimalay ginikanan nga tos mga anak. Nganhi sa atong panahon karon ingon nga ikaw ug ako mga moderno nga mga Elias mga kaigsuonan. What is exactly our role as God's end time people sa pagpasiguli sa mga kasing-kasing sa mga katawhan, mga sakop sa panimalay niining panahon na? Mao kini ang atong pagkatan-awon sa atong katapusan nga leksyon niining nga quarter mga kaigsuonan. Kuyog gihapon nato karon ang atong regular nga mga panelists din ni South Philippine Union Conference Hope Channel. Ang usa sa atong mga kauban karon ang ato ang Sabbath School and Personal Ministries Director sa SPUC ulaylayan kundi si Pastor Segundino Gingging Rimulta Asoy. Unya kuyog gihapon nato din ni karon ang ato ang Women's Ministries ug Shepherdess International Director dinhi gihapon sa SPUC mga kaigsuonan. Walay lain, walay sama kaniya kundi si Ma'am Pinky Cadenas Gulfan. Sa dili pa ta moadto sa unahan, atong hangyoon si Ma'am Pinky sa pagbukas ni ini pinaagi sa pagampo. O Diyos na mga balaan, dili kami makaako sa pagpadayon, nga dili kami masangpit kanimo. Ang presensya sa balang espiritu nga magapasantop sa among mga nauna, may tungod ni ining kasensitibo o kaimportante nining among leksyon nga pagatunan. Duhuga kami amahan, sa imong balang espiritu ug tagay kami sa imong grasya aron kami mahimong tako sa pagdawat kaniya. Amen. Panalangini ang tanang mga kaigsuonan, tanang mga kahigalaan nga nagahimo sa pagsunod ninyong takna sa pagtuon. Kaya amo kining gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. At tutas mga panimbaya ug sa atong mga greeting sa atong mga suki nga mga tigpaminaw, mga higala nga kanunay gyud nagsunod sa atong tulumanon mga kaigsuonan. Unahon nato si Pastor Asoy, then si Ma'am Pinky unya akong tapuson mga kaigsuonan. Akong pagpanimbaya sa atong mga kaigsuonan diha sa Central Mindanao Adventist Mission of the Seventh-day Adventist. Ipanguluhan ni Pastor Jerry Patalinghog uban sa iyang Executive Secretary nga Pastor Porfirio Lagunday o sa iyahang treasurer nga bao si Sir Torniado o sa tanan nga mga kaigsuonan sa area sa Bukidnon, paingon dito sa part sa Davao nga bahin sa mao nga mission. Bag-o lang yung nagatukod nga mission o nalipay ta mga kaigsuonan nga bisan bag-o pa daghan mga challenges apan ang atong presidente si Pastor Patalinghog is strong gyud nga may barog bisag unsa man mga kalisod pagsulay maabot sa atong ilang kinabuhi. Labi ni sa pagdumalas mission dili sayon mga kaigsuonan apan kami nagaampo ug nagalaom nga mulambo o mutubo ang buhat diyang dapita pinaagi siyang pagdumala. Okay. Akong greetings din sa palibot sa South Philippine Union Conference, ang mga iglesia sa Maranatha, Hilltop, White Hour, Highway, State Church, sa Garden Church, sa Bulwa o sa Balungis. Kaninyo tanan mga kaigsuonan among ipaabot ang pagbati kaninyo sa usa ka malipayong adlaw nga igpapahulay. O atong gipadayon ang pag-greet sa atong mga kaigsuonan nila binigayod sa Zamboanga Peninsula Mission nga gipanguluhan ni Elder Elven Salarda, kuyog ni Pastor Arnold Sumbilon, ingon nga Executive Secretary, maingon man kang si Ronald Ramos ang ato ang mamahandi sa mao nga misyon. Maingon usab sa atong pinalangga nga PARL Director dinha sa ZPM mga kaigsuonan, si Pastor Pipito Natividad. Labi na gyud nga karong si Manaha, aduna kitay gipahigayon nga dako kayong tigom sa tanang mga public affairs and religious liberty enthusiast sa Zamboanga Peninsula Mission. Ang atong mga politicians, ng mga Adventist, ang atong mga public officials, mga public servants, naa karon sa ipil nagtapukay mga kaigsuonan.
Happy weekend kaninyo tanan. Kuyog nato day karon nga ato ang pinalangga nga PARL Director sa SSD si Attorney Rex Rosas. Ug kuyog usab niini. Akong i-greet og belated happy birthday ang akong pinalangga og kinakusgan nga amahan si Bibs Boscato niadtong June 24, 71 years old siya. Ug mayon usab sa akong pinalangga ang ugangan si Papang Dodong Jose Lim. Happy birthday kanimo pang. May God continue to bless you more. Ato sab gigreet ang atong mga tigsunod sa atong takna sa pagtuon gikan sa Illinois si Brother Jesse Pitogo. Salamat kay sa makanunayon nga paglili sa ato ang programa dinhi sa takna sa pagtuon. Sa Valencia City na dinha si Sister Sara Miravalles ug dinhi sa Northeastern Mindanao Mission Sister Jane Collantes ug didto sa layong dapit sa Malaysia mga kaigsuonan si Brother George Loreto. So gi-welcome namo kamong tanan labi na gyud uban sa dako nga pasalamat sa inyong pagpakig-uban sa milabay nga usa ka season sa atong pagtuon mahitungod sa ministeryo sa atong mga panimalay. Karon ready na ta mga kaigsuonan sa pagtuki sa atong lesson for the week which is entitled Turning of Hearts in the End Time. Ato ning masabtan pagayo pinaagi ni ining atong bersikulong saguluhon sa semana pagabasahon kini ni Ma'am Pinky. Ma'am Pinky. Malakias 4 versikulo 5. Ani akaron akong ipadala kaninyo si Elias ang manalagna sa dili pa maabot ang dako ug makalilisang nga adlaw ni Jehova. Okay. Kini siya nga tagna mga kaigsunan kung imong tanahon that's found in the book of Malachi. Ang Old Testament kaniadto gisilyuhan kini pinaagi sa basahon nga gisulat ni Malakias mga kaigsunan. And because of this, while the Old Testament story is being sealed mga kaigsunan, gi-introduce na daan ang matter of another opening sa ministry that is yet to follow. We're speaking of the New Testament mga kaigsunan, kini nga ministeryo pag-aablihan mga igsuon pinaagi sa forerunnership of the modern Elijah. And we will find out later nga kining Elias nga gipasabot ni Malakias mga kaigsunan walay lain kundili si Juan Bautista. And the role that John the Baptist is playing as the modern day Elijah sa iyang panahon mga kaigsunan is also a foretelling of what we as the modern day Elijahs will be doing sa dili pa moabot ang pag-anhi sa anak sa tao. While Elijah was preparing for the people to reconcile their hearts at the appearance of God mga kaigsunan, si John the Baptist was also preparing people's hearts before the coming of Jesus for the first time. O karong panahon na, aduna kitay dako nga role mga kaigsuonan sa pagpangandam ni ining pag-abot ni Ginoong Hesus sa ikaduhang higayon. So atong tukion dinhi karon ang lain-lain nga mga binuhatan gikan pa kang Elias hangtod kang Juan Bautista ug bisan pa kanimo ug kanako karong panahon na. We are going to turn the hearts of people towards each other. Kining katawhan karon nga na himuwag sa usag-usa, gumikan sa nagkalain-lain nga mga sirkumstansya, and particularly gumikan gyud sa sala mga kaigsuonan. Sin has the ability to scatter people, but God's love in His reconciling power ang mga katawhan mapasiguli sa usag-usa. Pastor Gingging, what's your take on this? Atong bantayan makaigsuonan nga kining atong leksyon ang usa sa mga importante kaay nga keywords ani kaning pulong reconciliation, reconcile, revival, pagpasig-uli. Kaya tinuod kaning pulong nga restoration, reconnecting mo na yung mga keywords pastor nga atong isulti sa atong mga teachers nga importante kayo nga giingon ni Pastor Hisbon nga diya nga nahilayo kita sa Ginoo pinaagi sa sala. Mao na ang nahitabo po sa mga katawan sa Israel nga dunay pasig-uli mo na term nga gamiton makaigsunan. Gusto ang Ginoo nga masig-uli ang relasyon sa mga Israelhanon nga nahimulag kaniya sa pagbalik kaniya aron nga makabaton pud sila og kaluwasan. Actually makaigsunan kamo nga nasa kahanginan musugot tag sa dili
gusto gyud ang Ginoo nga sa dili pa siya mobalik masiguli kita niya. Mo nang the day of the Lord, di ba? Ang tanang mga kasing-kasing, ang relasyon nga nagaguba makaigsuonan taliwala samahan og sa anak mabalik. Mo na pinaka-importante nga kita pod nga nahimulag sa Ginoo tungod sa atong pagsuroy-suroy sa kalibutan, gusto siya nga mabalik kita kaniya mga kaigsuonan. Oh, Kung okay. akong ipadayon ang pagbasa sa Malakias 4, versikulo 6 nag-ingon, ug iyang pabalikon ang kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa mga bata, ug ang kasing-kasing sa mga bata ngadto sa ilang mga amahan. Tingali unya ako moanhi ug samaran ko ang yuta pinagi sa usa ka pagpanghimaraot. Okay. So, kung atong isumada kining bersikulo ha mga kaigsoon, actually, 2 verses 5 and 6. Nagisgot kini sa atong role karon of reconciling broken relationships. So, sa atong bersikulo pa lang, doon ay tulo ka mga dimensions mga kaigsunan. Tulo ka relasyon nga ipauli. Una nga relasyon, taliwala, samahan, og sa iyang mga katawhan. So, God and the people of the earth. Kaya nahimuwag man kita bisag unsaon. Nagingon gani diha sa bersikulo nga ang kamot sa Dios wala mamubo ni ang iyang dalunggan nasampungan ng iyang igdulungog aron dili siya kabati sa ato mga pagampo. Pero what separates us from God is the fact that we have sinned mga kaigsuonan. So kining atong pagkasadaan nalayo kita sa Ginoo. And this is the number one priority of God, to reconcile heaven and earth mga kaigsuonan. Nya ikaduha nga dimension ining ato ang bersikulo karon, kasing-kasing sa mga anak, balik sa mga ginikanan, which is implied mga kaigsuonan nga ang karaan nga mga gikuptan nga mga pamaagi o pamatasan sa mga katiguangan nato mga kaigsuonan, ibalik to sa atong mga batanon karon. And the third part is the reconciliation between parents to children, which means mga kaigsuonan, posible na nga bungkag ang relasyon sa matag panimalay. So this relationship is going to be reconciled mga igsoon. Pagkanindot gyud sa role sa matag pamilya. Daghan kayo sa pamilya karon nga ang hulagway nga atong nakita mga kaigsuonan nga siak. Dili lang kay siak, bungkag gyud, nabuwag na gyud. And if there is any virtue for God's people to do the reconciliation process mga kaigsuonan, then that is our mission. So, dinhita, Pastor Gingging, atong sugdan pag hulagway, kining kasinatian, mismo sa panahon pa lang ni Elias, mga kaigsuonan. Pastor. Gusto na ko basahon, Pastor, kining teksto nga sa Isaiah, Isaiah 63, the size of the city. Oh, okay. Isaiah 63, nag-ingon sa 16 and 17, ingon sa dinhi makaigsunan, you are our father. Our ancestors Abraham and Jacob do not acknowledge us, but you, Lord, are our Father, the one who has always rescued us. So siya ang nakaluwas, iningon siya, why do you lead us astray from ways? Why do you make us so stubborn that we turn away from you? So makaigsunan, nag-explain yun din si Isaias nga, ang makatawhan sa Israel aning dapita, nagpagahi silang ulo, apan bisan pa di ana, ang Ginoo sa gihapon may extend, nagluwas gihapon makaigsuonan. So, doon ay paglaom makaigsuonan. Atong ma-specify diha karon nga grabe ang pagkahimulag sa katawhan sa Israel. Ang ilang tagstag sa panimalay. Kaya nga naman, nana diha ang ilang pagtulunan sa dili maayo ilang mga teachings, di ba? May tungod sa kaminyoon, gi-allow nila ang prostitution, incest, sexual perversions, tanan nga mga inana makaigsuonan. Apan ang Ginoo gihapon nag-invite nila nga mobalik gihapon sa sabakan sa Ginoo. Amen. Nindot kay ng invitation makaigsuonan nga kini kuno nagpasantop nga ang makatawan sa Israel ipasig-uli, i-reconcile ngadto sa iyahang mismo nga Dios mga kaigsuonan. Okay. So sa ato pa, Pastor, ang kuan ani mga kaigsuonan nagapadayon nga proseso sa pagpasiuli o pagpabalik nato sa atong relasyon ngadto sa Ginoo. Kay bisan sa sulod sa atong iglesia, dunay ginatawag og kanang continuous drifting away of the faith of His own people because of kanang lain-lain nga pamaagi sa kaaway sa pag-ilog balik niya aning iyang katawhan. No? So
nahibalutan na anaan, it is really actually happening in our times. Sa atong mga mata nahitabo na. So, drifting away. So, gusto sa Ginoo nga before anything else would happen in our own lives, whether it is by death or whatever, mapagsig uli ta, nga mobalik ta sa sabakan sa Ginoo. Amen. Oh, before mahitabo ang bisan unsa pang kahimtang sa tong kinabuhi nga makaingon ta nga ulahin na ang tanan. Okay, speaking of reconciliation mga kaigsunan, duha man gyud ni ka partido. Ang usa nahimuwag, ang pikas pod nahilayo. But it takes one from both parties mga kaigsunan, the initiative. Kining yung mo'y muuna gyud bitaw sa mga lakang aron masig uli. Unya kasagara kaning nasadan mao ni ang magpaghahigahi, mao ni ang magpatalikod-talikod mingon nga may mag-akoy nakasala kay ako'y muduol. So kadto gid siya ang duolon. Nya kasagara pod sa mga nakasala mga kaigsuunan, mao po ni ang medyo alanganin nga mo initiate sa reconciliation kay basin po biyod unya nga magunahuna siya nga oy basig nagunahuna ning ako ang nasadaan nga ingon ana kasayon di ay ha nga moduol ka magsuri-suri na lang kadayon. So it only takes one from both parties mga kaigsunan to take the initiative. Pero abi ninyo, kitang mga tao, mao gini ang nahitabo sa ato since the arrival of sin mga kaigsunan, nahimo gining human nature nga dili kita ang gauna sa paghimo og lakang aron mapasig-uli ta sa atong mga nabiklan. Look at the story of Adam and Eve. Nakasala sila mga kaigsunan, and guess what? Who initiated the reconciliation mga kaigsunan sa ilang pagkahimuwag sa Dios? Why lain? It was God who took the initiative. Kay kung gipaabot pa sa Dios ang tao mooy mo sabot-sabot silang kaugalingon niya, mingon sila sige mo ato tas Ginoo mga itagpasaylo, it will never happen mga kaigsunan. So in point karon nato ning sabtan nga ang initiative for reconciliation is always a godly move mga kaigsuunan. So, in any party, bisan pagsadaan ka o dili ka sadaan, kung ikaw ang mag-initiate, ang buti pasabot yung mga kaigsuunan, ikaw mo gigamahan sa Dios. And do not resist that. Whether it's easy or hard for the reconciliation process to take place, usahay di man ginamasayo ng pagpasiguli. Labi ang imong bikil, dako kayo mampingki, di gina sayon. Pero kung ikaw ang gamiton sa Dios, ikaw ang mag-initiative, buti pasabot na, ikaw ang gitagaan og impression sa Ginoo to start the reconciliation process mga kaigsunan. Now, tanaw na to kining kasinatian ni Elias sa iyang panahon. Gi-introduce ni Pastor Gingging kaganina nga ang Israel niabot sa punto nga nagpalayo gid sila pag-ayo sa Ginoo. And who was God's instrument in the reconciliation process? It was Elijah. Ang gihimo ni Elijah mga kaigsuonan, iya lang yung gibundak dito sa tunga-tunga sa mga tao nga manlinapason sa Ginoo ang balita nga nibiya na ang Ginoo kay di na siya magpadala og ulan. Hangtod nga dili sila mamalik sa ilang pagtuo ngadto sa Dios. And then after that, unsay nahitabo ni Elias? Layas. Kay lalimang kabagod ang daotan nga hari, ang tibuok parliament mga kaigsuonan, apil ang reyna mismo maupoy ubod ng unsay tawag nato anis Tagalog aning pagkadaotan mga kaigsuonan. Mo'y sinugdanan. Mao ni punuan sa Brain. tanang pagkadaotan si Jezebel. Usahay no, dako kay epekto ang asawa po dato di no? Pastor Risbon. Dili pag-unsa di man ta manghingalan. Usahay na ay mga pamilya ba nga maepektahan tungod pod sa pagka worldly ra gyud pod kay sa asawa. Inana gyud akong bantayan ba kani si Jezebel, di ba? Oh, Yeah. pero kasakayam tanggod ni Queen Jezebel, murag andera niya ayang bana nga Si King Ahab. Layo ra Wapoy si Ahab. baruganan ayang bana nga hari man unta. Kaya nabi ay mga asawa nga bisag strong sila sa ilang bana, kung barog lang ang mga bana sa ilang prinsipyo, di man sila madala. Kaya ilang mga tinuod na. matimbang-timbang ug unsay daotan sa maayo, pero og mo kondon pud siya sa weakness sa asawa,
na mga daot na tanan. By the way, mga kaigsunan, nahisgutan na to ganina nga ang tanan, pati mga parliament, napil na pagkadautan, naiusa nga ni Barog, mga kaigsunan, si Ubadaya. Mabasa na to na dinhi karon sa second chapter sa sugilanon sa ministry ni Elijah para sa mga katawhan sa Dios. Nahibawan na to, mga kaigsunan, nga pag-escape, pag-exit plan ni Elias, mga kaigsunan, gipadala siya sa Ginoo dito sa babae nga Widow. balo. Balo. Ang balo nga babae wa nay makaon. Mm. Unya iyang gihangyo nga luto iko, gilutuan siya sa babae. Unya nakakaon siya, napanalanginan ang panudlanan sa babae by a miraculous providence from God. Wa na ba ito yung nabilin yun? Yawa, last na gito. Last na gito. Unya, Balibad biya itong balo ay. That's right. Oo, nga mamatay naman sila pagkaon pero na nakita na to din ang ministeryo Oo. ni Elias, mga kaigsunan, to this family. Mm. Later we are told nga ang iyang anak nga pinalangga nagsakit, namatay eventually. So ang gihimo ni Elijah, mga kaigsunan, gipatawag siya sa babae, niduol siya, insyahain man ang imong anak. Niara dinhi, unsa man gyoy imong tuyo nga nung nagsakit man ka sa ako ang pamilya, karon imor ba ipahibalo nako nga ingon ani ko makasasala? Ingon si Elias, no. Asa man imong anak? Iyang gidala dito sa apero, mga kaigsunan, iyang gitapinan, giampuan, na-revive ang bata, giuli ngadto sa inahan. This is a picture of reconciliation, mga kaigsunan. Naay mga relasyon tingali sa mga ginikanan ug anak nga namatay, napikas, nahimuwag, mga kaigsunan. But here comes the man of God reviving the life of the child and giving him back to the mother. So, reconciliation process, mga kaigsunan, in the family was taking place by the prophet of God. Pastor King. Nag-imagine ba ko ba sa ato sa babae nga balo? Imagine na last na gyud to niya, naapag gyud drought good. Grabe gyud kagutom ang lugar. Pero tungod sa iyang pagsalig pud sa Ginoo, kay instruksyonan man siya na Elias, di ba? That's right. Sunda lang gyud ang ako instruksyon kay ang Ginoo nang gibahala. Grabe nga pagtuo niya. Mga kaigsuonan atong bantayan ang presensya ni Elias ni atong maong panimalay napasiguli niya ang kinabuhi. Amen. Usa ka nindot nga wali makaigsuonan nga kita di ay nga makristohanon kung tinuod og tiunay kita sa atong connection sa Ginoo bisan pag unsa ka imposible pa na bisan pag inana nga hitabo makigsuonan basta naa ang alagad sa Ginoo mahimo kitang panalangin sa mga panimalay nga nangagunob. Mahimong Exactly. makapasiguli kita mao na ang usa sa mga leksyon nga atong mabantayan makigsuonan nga ingon siya when the drought got worse he was introduced to Oido unya ingon siya Elijah was called to condemn that situations and they had to flee to save his life. Makigsuonan dunay daghang drought sa atong kinabuhi. Di ba? Dunay mga gutom, dunay daghang nga wala na gyud kalisod nga atong mag-against atong kinabuhi. O nang hinaot kita ingon ng mga Kristohanon makigsuonan, mahimo kitang sandayong sa panalangin ngadto sa uban nga nanginahanglan sama sa kinabuhi ni kinsa ni Elias, mga kaigsuonan. Pero baya ka, mga kaigsuonan, kaning sanglitanan sa pagkabanhaw sa anak sa babaeng balo, gitawag man nag-reunion sa inahan ug anak. Akong mapanaminan ba nga kita sa atong kultura kuan naata sa gitawag og nag-practice man ta aning family reunion pero usahay dili ni siya ma-perfect kay dai uban di katambong pero ug nay mamatay sa atong pamilya mao na ning panahon na nga daghan direct naging reunion tambong gid siya, reunion gyud pero subo kayo kay ma-reunion ka pero nay namatay Tungod sa kamatayon. may na lang nang wife mamatay nga mag-reunion. Wala naman po na mauso sa ato karon nga inigabot sa kamatayon na apay mo banhaw ana. Pero I think the point here is spiritual. Nga doon na usa ka tawo nga gigamit si Ginoo nga i-revive ang kinabuhi sa usa ug ma-reunite ang duha. Karon sa atong natural nga aplikasyon, mga kaigsuonan, posible na yung mga bata nato nga ni backslide na wa na di na mo tuo Ginoo. Kung ikaw silingan unya nakakabantay sa sitwasyon unya you will come to the rescue. Imong i-revive ng bata ay uli nimo sa iyang ginikanan nga mubalik na sa pag-alagad. You are a modern Elijah. Amen. So mao na siya nga itong mga implikasyones karon mga kaigsuonan. And that is so far Elijah's ministry to this particular family. And the following chapter, mga kaigsuonan, kining ministeryo ni Elijah of reconciliation is being brought to a larger scale, mga kaigsuonan.
So dili lang sa usa ka panimalay kundi ngadto na sa tibuok nasod, sa tibuok na nga iglesia. Sa milabay na to nga chapter ato manggisgutan nga si Elijah mao'y gipahulog sa balita nga nahimulag ang katawhan sa Dios gikan sa Dios sa ilang pagkadautan. Now, he came to show himself up again mga kaigsunan. Karon iyag yung ibutang diha sa usa ka dako nga showdown mga kaigsunan. Kung kinsa bagyod ang tinuod nga Dios between God of heaven and Baal nga maoy rampant nga maoy gisimbahan na sa mga katawhan sa Dios sa mga Israelita ni atong panahon na. Nabutas tunga-tunga nga punto sa atong pagtuon mga igsoon. Lami po kay ipadayon pero let's take a break. Ayaw mughawa din ha, mubalik dayon ang takna sa pagtuon. Family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Salamat kayo sa inyong pagpabilin sa inyong mga radio, TV sets ug sa inyong mga mobile nga mga phones o sa inyong pagpadayon sa atong pagsunod niining atong pagtuon karon. Now let's go to the ministry of Elijah to the whole church. We mean here sa tibuok nasod sa Israel nga nahimulag sa Dios gumikan sa ilang sala nga idolatry. Kung dinhi ni tumaw balik si Elijah mga kaigsunan, we know the story. Si Obadiah yang naibalag samtang si Obadiah nangita og mga makan-an masibsiban sa ilang mga baka o mga kabayo, mga kahayupan. Nagpakita si Elias nga to kaniya na lisang si Obadiah. Ngayon si Obadiah dugay ra kang gipangita sa mga tao, wanted ka sa tibuok nasod. Ngayon si Elias ingna ang hari nga gusto kong magpakita niya kuyog sa tanang mga katawhan, mag-showdown me. This was not a debate by words, mga kaigsunan, and reasons, kundili debate ni diha sa kamatuoran kung kinsa ang Dios by action. So ang ilang gihimo, let's cut short mga kaigsunan the story, nag-set up sila og duha ka halaran. Ang usa ka halaran alang sa mga Baal, alang kang Baal, og sa mga propeta nga iyan ni Baal, og ang usa ka halaran mga kaigsunan nagbinugtong si Elias ra usa didto ang niatubang. He gave the chance first to all the Baal worshippers to do their cry. Grabe nilang inampuay ngadto kang Baal nga tubagon ang ilang pagampo og ipakanaog ang iyang kalayo nga mo'y muot-ot sa ilang mga halad mga kaigsunan. But the day was almost over. Their God was fast asleep. Sa rebot ipasabotan ni mga kaigsunan. Wa gyud na nakatulog. Kaya ang labing tinuod, wala gyud na sila nag-exist mga kaigsunan ang mga Diyos-Diyos. So, they were praying, they were cutting themselves, they were crying in vain mga kaigsunan. Aron lang mga liya o mga liupo sa ilang Diyos nga wa diha. So, ni-surrender sila. Niingon si Elias, alright, kanalin ninyo ang palibot sa akong halaran. Pagkuha mo tubig, kung naapa mo'y makuha, buuin ninyo na. Awas mga kaigsunan. And then, at that moment, Elijah uttered the most powerful prayer. And after his prayer, mga kaigsunan, ang kalayo gikan sa langit, mikanaog, dili ngadto sa mga dautan nga mga katawan, kundili ngadto sa iyang halad mga kaigsunan. And so happened the reconciliation between a nation towards the true God, mga kaigsuunan. Naay mga comments din niya akong makuban. Ma'am Pinky. Akong huna-huna mga kaigsuunan nga kadtong mga mini nga propeta ni Baal nga nagsayo-sayo pagani aron lang gyud nga ipakita nga mo makadungog ang ilang Diyos-Diyos. Wa man sila nagampo, walay challenge to nga performance nila tungod kay wa sila ang mora tong ilaha kanang action ra gyud nila nga walay labot pa kay Elijah ato makomparar nga nagampo pa siya sa Ginoo nga padalhan o bubuan og tubig ang iyang altar
ma-imagine ako nga kanang tubig gipangayo ang balang presensya sa balang espiritu. So kanang bahina human nga nabubuan sa tubig nga girepresentahan sa balang espiritu, ang tinuod nga manalagna diha pa ming tubag ang Ginoo nga gisunog dahi kalayo, nga gisunog ang maong halad pagtubag nga siya buhi gid nga Ginoo. Okay. Sulusama ana ang atong kahimtang karon bisan sa kang John the Baptist sa iyang pagsugod sa pagwali nga ang mga katawhan maghinulsol og sa dihang nakita nga diha sa tubigon nga dapit migawa si Ginoong Hesus og nag-welcome niya sa pagsugod sa iyang ministry. Makita nato nga ang Ginoo nagpadayag bisan gani sa simbolo sa salampati o sa iyang tingog nga gisulti sa akong anak may kalipay ako. So sa atong kapanahonan mga kaigsuonan, atong leksyon masabtan nga ang Ginoo buot gid niya nga kita mo pasig uli sa atong relasyon balik ngadto sa iyaha mismo, sa dili pa musirado ang kaluwasan. Amen. So mao na nga kining atong bautismo sa mga pagsulay, mga paglutos, mga kalisod, kamatay, kana siya makapahinumdum nato sa pagdangop kanunay sa Ginoo. Amen. Pastor Gingging. Imagine ko mga kaigsuonan ba nga grabe gyud ang connection ni Elijah sa Ginoo gyud. Kanang pag-ingon bitaw niya nga answer me Lord, answer me. Mga kaigsuonan, basahan ninyo ayo ang chapter 18 sa 1 Kings. 'Di ba? Ang 17 man to ganina karon 18. Kanang sa verse 37 lang answer me Lord, answer me so that these people will know that you the Lord our God as that you are bringing them back to yourself. So, ingon si Elias nga Ginoo, tubag ako kay gusto nako gyud nga masiguli gining mga tawhana diha nimo. Grabe gyud ang iyang determination makaigsunan. Grabe gyud ang iyang connection sa Ginoo. So kung imong gamiton sa application sa atong pagkinabuhi makaigsunan nga kung naa di ay tay lig-on nga connection sa atong Ginoo, walay imposible makaigsunan. Imagine nga di ba naingon magkaganina pastor nga gibubuag tubig dili kay kasara bubuhi. Pila ka galon gibalik-balik Binaril. bubo dito. Sige bubuhi pa. Gihagit ni sige. Bubuhi pa. Og ato hinumduman makigsunan. Maoni nakaparevive has apil ang hari nag-ilag yun nga naa di ay gyud Ginoo. Amen. Naagi Ginoo makigsunan basta kay ikaw mismo mo barog sa tinuod bahalag unsa pay may tabo. Ang importante nga naa ka insaktong connection ngadto sa Ginoo makigsunan. So duwa nga na pastor bisag usa na lang ka kabog nga mo barog. Oh. Basta naa ka sa side sa Ginoo, wa jud ka kabalakan. Dili makamahadlok kinahanglan nimong Ginoo. Amen. Sa pag Actually, usaog ampo pila gud sila kagatos 450 to be exact. Kun imong basahon. Siya rang usa. Kita pa usahay makigsunan di naman ta mo barog kay ako ra mang usa o niya total. Sunod na Pamilya, lang pug ko. pamilya wa na ning Sige lang gibiyaan naman ko. Di am kuyog na lang pug ko ani total naghimo man ang tanan mahimo na lang pud ko. ato ning i-apply sa atong mga pag-alagad karong panahon ng mga kaigsunan. Dili sa yon nang mulangoy bitaw kang gatunga sa sulog. Sagara gyud magpatig-anod na lang gyud ang kadaghanan. And whatever are happening to that challenge our faith nowadays. Sahay di inggita mo barog mga kaigsunan. Imagine nimo si Elijah sa iyahang pagsanta sa pagkadautan. Wanted na siya, gipangita siya kay kung makit-an Patay. o kumbitay dito sa mga kaigsunan. Muna gitawag og warrantless arrest. Pero abi ninyo, wagid sa malisang mga kaigsunan, gitahan yang iyang kinabuhi, bisag unsa pay mahitabo, gumikan sa iyahang katuyuan nga ang tanang katawhan nga wala na nauyon na sa anod mga kaigsunan, mubalik sa ilang paglangoy, balik ngadto sa Dios. So, this is very encouraging, no? Na usahay sa ato ang workplace. Hadlaon lang gani ka nga di na ka makatrabaho kay di ka mosulod og Sabado. Wala. Pero if you do that miraculous survival mga kaigsuonan, nga ikaw ra usa bisan pagkapila ka nagihulga, posible kanang imong pagbarog, mao na mo ablis matas mga katawhan sa kamatuoran mga kaigsuonan. Pero abi na mo pastor. Yeah, yes. Upgrading pod karon ang approach sa kaaway. Kay dili naman ang kaaway ron moingon nga og di ka mo trabaho sa Sabado, mawad ang kag trabaho. Kung di ka mo eskwela sa Sabado, di ka tagagrado. Karon lahi man. Ang iyang unahon karon unsay imong basic needs. Di ka maigo. Oh, unsay basic needs nimo? Wa kay kwarta?
Gamiton ka. Ikaw, kay kwarta, sayo na din kwarta. So, ano na tas kwarta ron patsyon? Meaning, nga, materialism. So, kung unsay nakita sa yawa, nga mahaylo ang tao, kay ang iyang weakness kwarta, arion kaniya lutuon og maayo. Yeah. So, di ka kaamgo ana, nga ikaw ra po'y giluto sa imong kaugalingong mantika. Yeah, balikan na to ang point sa lesson ani mga kaigsunan. Kana lang yung imong pagbarog sa prinsipyo. Kay kung mahilo ka, nagpasabot na sa mga kaigsunan nga ni kompromiso ka sa mga offers nga iyang gihatag sa kaaway nimo. Pero kung mubarog ka, kanang imong pagbarog posible maunay mahimong leksyon sa uban. Nga mapasig-uli sila sa Ginoo, mga kaigsunan, just the same thing as Elijah did during his time. Pastor Amen. Mga Gigi. kaigsunan, dili baya gyud sayon. Sa giingon ni Pastor kanina, dili gyud sayon. Sayon ra ni siya istoryahon mga kaigsunan. Persultian mo nako sa kalisod sa panahon na ay mga bulog sa pagsulay kalisod. Di gyud na basta-basta mga kaigsunan. Ang ato lang yung buhaton mao ang pagpakigsuod gyud sa Ginoo. Amen. Ampo gyud ta mga kaigsunan kay kapila gini ampo si Elias. Grabe gid ang iyang prayer pagpakonektar ngadto sa Ginoo makigsunan nga Ginoo ikaw gyud ang tinuod nga Ginoo di gid ko nimo pakaulawan ayaw gyud ko pakaulawi di gid pwede maulawan siya kay nganuman siya ra gud usa kumpara sa daghang kaayo so makigsunan kun mo konektar lang gyud ka sa Ginoo ampo lang gyud ka ingon diha the people had finally reconciled to God and the streams of blessings came down. Amen. At atong dugangan na, Pastor, ang imong gi-emphasize nga, if only we are strongly connected with God, ato nang dugangan, ang atong connection sa Ginoo, naatay gitawag og total dependence and trust in His divine power. Kaya kung may connection ka, I know God, I know all this doctrine, but you don't trust Him. Total submission. That God provide all your needs, even the little ones. Wag gyapon, in vain gyapon na nga connection. Oh, yeah, that's right. So, mao to ang nahitabo sa ministeryo ni Elias, mga kaigsunan. Now, let's go to another level of our study. Gitawag gihapon ni siya og Elias sa panahon ni Ginoong Hesus. And the same ministry was his purpose, mga kaigsunan, and that is reconciliation ra gihapon. We are referring to John the Baptist. Sa diha nga taliabot ang usa ka dakong panghitabo nga mao ang paghiabot sa anak sa Dios, mga kaigsunan, Jesus Christ. Someone has to prepare the way. And that someone was John the Baptist in the spirit and the power of Elijah. Unsa may iyang gihimo ni Juan Bautista, mga kaigsunan. Atong tanaw ning Mateo Kapitulo 3, 1 ngadto sa bersikulo 8. Actually, iyang gituman kining mission of reconciliation, mga kaigsunan, nga maoy gipanagna, nga maoy iyang himuon just in the manner and power of Elijah. Ang una, mga kaigsunan, nga giwali ni Juan Bautista, paghinulsol. Ang ikaduha nga kabahin sa iyang wali, change in behavior. So, kining duha ka basic needs of the gospel, mga kaigsunan, repentance and change of behavior, was making the stage ready for the coming of the Son of God for the first time. Pastor Gingging. Abantay ang teksto makigsunan sa Matthew 3 verse 2 ingon sa diha, turn away from your sins, he said, because the kingdom of heaven is near. Bihaig yun ang inyong sala kay ang gigharian sa langit duol na. Amen. Makaigsunan, mao ni ang mensahe sa reconciliation. Mao ni ang mensahe sa pagpasiguli nga modern Elias. Kinsa ni siya? Si John the Baptist. Siya ang unya kun imong basahon ang bersikulo 8 diha na makaigsunan. Padayon nimo nagbasa, mao ni ingon diha. Sa tres, Pastor. Prepare the way for the Lord. John was the man, the prophet Isaiah, ingon diha, was asking about, he said, someone is shouting in the desert, prepare a road for the Lord. Road ang gigamit rin. Sa lain version, prepare the way for the Lord. Bakit suunan, sa wala pa mo abot si Jesus, si Ginisos, may abot si modern Elias, nga mao si John the Baptist, giandam niya ang dalan alang sa mensahe sa kaluwasan, makigsunan. Mao na ang imo akong role karon sa atong kapanahonan nga andamo nato ang pagbalik sa Ginoo, pinaagis pag-andam ug makatawhan alang sa iyang gingharian. Okay. Nga dugang pagyudini, gawas nga i-prepare andama
ninyo ang dalan sa Ginoo, tulira ninyo ang inyong mga dalan. Sa ato pa kung nagkakrukid-krukid na takaron, nagkahiwi-hiwi, ato ning istriton, atong hapyuron para mahimong tulid og hapsay. Muna ang sentimento diha nga gawas nga ang paghinulsol, pwede, sayo naman na tingaling paghinulsol, Ginoo din ako motro, pero kausa na lang, no? Atong gid ang andamon ang Amen. atong murag spiritual preparation gihapon Pastor, kay lisod man kaayo nga mag-andam ta pero watay action pinaagi sa pag-usab sa atong mga hiwi nga dalan. Okay. So, atong nakita diha mga kaigsunan ang role ni John the Baptist. Gitawag po ni siya og the forerunner of Jesus. So, kana bitawng ikaw mo andam gid bitaw sa lugar, sa venue, preparation sa tanang committee, sa di pa moabot diha ang imong speaker. So, nag-groundwork na ka, nag-Bible study ng kag mga tao, aron inig-abot sa evangelist mga kaigsunan or the main speaker nga nining tungura mao si Ginoong Hesus, everything would have been ready already. So, si John mga kaigsunan, gani gitawag dinhi ang iyahang role to turn the hearts, same message mga kaigsunan, to turn the hearts of the people to each other and to God. And by the way, si John the Baptist mga kaigsunan was a reluctant preacher baya gyud to siya. Niabot ang iyang Mesiyas. Actually, they were cousins in to certain degrees mga kaigsunan. Magulang lang siya og 6 kabuan kang Ginoong Hesus. Gipauna gid siya mga kaigsunan, dinihog sab sa manulunda ang iyang pagkatao. Bisan ang iyang ngalan mga kaigsunan, gihatag gito sa manulunda na pagani panahon nga niingon ang iyang amahan nga dili gyud ni hinganlan nganong musunod bantaan ng mando. Nganong idyan man gyud ni. Pagsulti niya istorya sunod mga kaigsunan naamang na ang iyang amahan. So it was God's purpose nga si Juan Bautista mga kaigsunan maugyoy mangandam sa dalanon sa pag-abot ni Ginoong Hesus ingon nga Mesiyas. And I will tell you, he was very successful sa iyahang buluhaton sa pag-introduce sa mga katawhan ngadto sa umalabot nga mao si Kristo, sa pag-andam sa ilang mga kasing-kasing nga mapasiguli nga to sa Ginoo mga kaigsunan. Nganong nahinimo siyang epektibo kayo kay nagkanayon dinhi bisan sa pag-abot ni Ginoong Hesus, ang iyang personal nga mga disciples all went to Jesus. Namalhin sila ingon nga mga tinun-an ni Ginoong Hesus gikan sa iya. So he was successful mga kaigsunan and he was the best reconciling agent ni adtong panahona sa diha nga niabot si Ginoong Hesus. Ug karon dinita sa moderno nga setting mga kaigsunan, gimanduan ta sa Biblia nga kita mao'y nag-take sa role ni Elijah o sa role ni John the Baptist ni ining panahon sa paghiabot ni Ginoong Hesus sa ikaduhang higayon. What exactly is our role mga kaigsunan? Unsa man gyud ning atoa? Mo pa-showdown lang bata? Mo pa-revive lang bata og kinabuhi sa uban? Ngaron mapasiguli sila sa ilang mga parente? I think these are just part of the few things that we need to do sa ato nga mga responsibilidad mga kaigsunan ingon nga mga modern Elijahs. Pastor Gingging. Mga kaigsuonan, dili ginato limtan kining usa ka importante nga punto nga kung mag-andam kita og makatawhan alang sa pagbalik sa Ginoo ingon diha, the message won't be delivered if the messengers don't live what they preach. Ang mensahe mga kaigsuonan dili gyud makaabot ngadto sa mga tao kung kita mismo nga nagdala sa mensahe wala nagkinabuhi sa atong giwali. Mga kaigsuonan, dili baya na sayon, pero masugot tag sa dili ang atong role mao gyud og pag-andam makatawhan alang siyang gingharian. Kita man ang modern John, di ba? Kita ang modern Elijah. Kita musugot tag sa dili andamo nato ang dalan sa dili pa mobalik ang Ginoo mga kaigsuonan, pero lili gyud sayon ang pagkinabuhi sa atong wali. Kinahanglan gyud na atong makita gyud kuno ang wali sa atong kinabuhi. Unang nag-ingon ang usa ka writer ingon siya, I'd rather see a sermon than hear one.
mas maayo pa'y makita nako ang wali kaysa madungog nako ang wali. Buot pasabot makigsuonan nga, bisat pagdili, tingali kay ta magsyagit diha og daghang sound system. Basta ang atong kinabuhi makita nga lig-on kita sa atong pagkakristohanon, ang atong mensahe mismo, ang atong kinabuhi, daghan ang mga tao makaila ngadto sa Ginoo. Okay, amen. So, Amen. sa kinatibukan mga kaigsunan, ang atong role din whether it was John the Baptist during his time, whether it is our role sa atong panahon karon, di ba nagtawag ta mga kaigsunan in the reconciliation ministry of Elijah. So, kitang mga katawhan sa Dios karon lakip sa atong mga panimalay, giisip ta nga mga moderno nga Elias mga kaigsunan. Wala nagpasabot nga tawgo na nimo ang imong silingan diha og yas, or Elijah na Juan. po mga bata nga gihinganlan sa ilang inahan og Elijah. Pero the spirit of that name mga kaigsunan remains the same. Kitang tanan, ikaw ug ako, mga galamiton sa Dios, nining ministeryo sa pagpasiguli. Mampingki, do you have anything to add about this? Maingon usab ang espiritu ni Juan de Bautista. Juan Bautista nga makita unta sa atoa nga naatay gitawag og mahimo tang instrumento, dili ingon nga kapandulan, kun dili ingon nga instrumento sa pagpasiguli sa atong relasyon ngadto sa Ginoo. Apan Amen. sa dili pa ang pagpasiguli sa relasyon ngadto sa atong Ginoo, kung doon na may mga panagbingkil ininyo ta sa atong membro sa pamilya, kinahanglan gyud nga both mo himo gyud aksyon, dili kay usaray mo himo sa pagpasiguli, ang isa magpabilin matig-a o magpasigarbo siya nga siya insakto o unsa. Kinahanglan mo himo siyang inisyatibo nga magkatagbo ang duha ka pagbati sa pagpasiguli. Kay ang kaluwasan dili man kay usara ka side, duha man ka party gid na kanunay. Oh, so both sides gid na siya, both parties should strive to reconcile before mag-ampo sa Ginoo aron dunggod atong ampo. Pastor Gingging, any parting statements? Na ako'y gusto nga i-emphasize diri makigsunan sa Testimonies for the Church Volume 4 niingon sa diri sa last nga part, when we have men who, while they are acknowledged their deficiencies, will plead with God in earnest faith as did Jacob, we shall see the same results. Power will come from God to men in answer the prayer of faith. Makigsunan, dili giday nato, usay ganina bitaw na istorya bitaw ta Pastor Tipingke, nga naatay mga kaluyahon. Dili nato malikayan makigsunan nga we have deficiencies. Pero kung mangayo kuno ta sa Ginoo sa kinasingkasing gayon nga pagpangayo pinaagis pagampo samas kang Jacob, makita nato ang dako nga results. Dunay gahom nga ihatag sa Ginoo pinaagi sa tubag sa atong pagampo uban sa pagtuo. Unya daghan unya makigsunan makabaton makonverter sa atong ministry og makita nato ang kahayag diha siyang gingharian alang sa ato ang pag-apil sa pagpaningkamot sa pagtabang siyang buhat. Makigsunan hapit na gid mobalik ang Ginoo. Kita mga doon na tayo mga kakulangon, doon na tayo mga kaluyahon. Pero kung ato ning isandig, itugyan nato sa Ginoo makigsunan, ato lang yun itugyan niya sa kinatibukan gayod, ang iyang gahom, pinagis balang spirito, magapuno sa matagos sa kanato. Amen. Akong idugang diha Pastor ang katapusan nga pamilin-bilin, sa dili madugay ang matag tao mag-atubang sa paghukom pinaagi sa mga binuhatan nga iyang nga himo ngadto sa iyang kaugalingon. So sa ato pa ang akong nasayt nga example, kung doon na kay kontra nasiluan unya magpabiling siyang magahi human sa imong effort nga masiguli ka, dili na nimo tulubagon, iyahan na ng tulubagon, dili kay ingon nga after making such effort unya bungulan ka o awayon ka, kung ikaw sa imo mismo wala na kay pagbati ngayon ana, so that means nga you are free, you have peace. Pero ang usa nga nagpabilin because of pride, mo na ng problema diha nga madawat niyang paghukom, no? Dili madugay ang matag tao. The hour of God's judgment has come, and upon the members of His church on earth rest the solemn responsibility of giving warning to those who are standing as it were in the very brink of eternal ruin. So, kita nga naibaloon sa prinsipyo,
kung may mo, we can still reach out to them. Ato ipasantop sa ila nga kung may mo, ayaw mo pagpabilin nga ingon ana. Kay, kisara po yung mga daot, no? Kisara mahinukman. To every human being in the wide world who will give heed must be made plain the principle at stake in the great controversy being waged, principles upon which hang the destinies of all mankind. Okay. Daghang kayong salamat no sa atong mga kaubanan dinhi sa takna sa pagtuon mga kaigsuonan. Ang ilahang pagpakiguban kanato sulod sa usa ka season. Gikan sa lesson 1 hangtod karon nga semana mga kaigsuonan. Natapos nato nga malamposon kini nga atong buluhaton. Now dinhi gikan kanato sa studio sa Hope Channel South Philippines. Kanamo sa takna sa pagtuon mga kaigsuonan ibilin na mo ning bulawanon nga mga pahimangno. Kitang tanan adunay responsibilidad sa pagpasiguli. Pero ang pinakadako nga kontra niining pulunga mga kaigsuonan mao ang garbo. Kung dihay garbo sa imong kasing-kasing, you will never be a successful instrument of reconciliation. Bahala ng uban og magpabilin nga pugna nila silang kasing-kasing ang garbo. Kung ikaw gusto mahimong instrumento, tuguti nga ang balang espiritu mo'y muputos kanimo ug mo'y mulamon ni anang garbo mga kaigsuonan ug mo'y muhilis ni ana. Amen. Aron ikaw ug ako mahimong malinampuson nga mga tinawag sa pagpasiguli sa mga relasyon. No, dili sayon nga mauli ta ngadto sa uban. Kay bisag asa ka mulingi karong panahon ng mga kaigsuonan, mga relasyon na himuwag. Nung ka usab nga ikaw mahimong instrumento nga mas modako pahinuon ang gap ni ana nga mga relasyon. And we are continually praying nga sa katapusan kita nga mga panimalay, ang atong mga pamilya nga nalangkob niini, laki pa nga atong mga kabataan o mga kaparintihan, mahimong galamiton sa Dios towards the reconciliation of heaven and earth aron maanda mga kaigsuonan ang kalibutan sa pag-anhi ni Hesus. Lakip na bisan pa ikaw ang imong panimalay. Sa dili pa nato ni pagatakupan mga kaigsuonan pinagi sus kapag ampo, ani ay halad sa musika. Ginoong Dios, daghang salamat sa pagpahinumdom nimo kanamo. Nga kinahanglan kami makig-uli diha kanimo. Yes, Father. Apan sa dili kami makig-uli diha kanimo tungod kay kami masalaypon, makig-uli una kami sa among isig katao Amen. o sa among membros panimalay. Tanan nga makaigsuonan nga diin na nakapasubo kami. Ginoo, dili namo ni mahimo kung wala ang imong gahom sa balang espiritu. Kung sa tudloy kami kanunay sa pagpakigkonektar diha kanimo, pinagis pag-ampo, kay imo kaming gamiton amahan, tudloy kami sa pagpaubos kanunay. Magtugyan kami sa among kinabuhi diha kanimo, o dili namo ni makaya Ginoo, kay naa kanunay namo ang garbo, palihog lang, gamhi kami. Amen, Aron sa Father. dili pa mobalik sa Ginisos, masiguli diha kami kanimo, aron dili kami manubag sa tanan nga among tulubagon diha kanimo sa panahon sa paghukom. Salamat sa kasiguruhan, salamat kay dili kami maulawan sa imong pagbalik. Makadawat kami sa kinabuhing wala katapusan. Amo kining gipangayo tungod lamang sa ngalan ni Jesus ang luwas. Amen. Amen.
Ay, kalimot man. Yeah. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel. Sharing love, changing lives. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. I am truly an escape from the taunting toy. I am in a country born of color and sound. I am a spectrum of diversity and community. My smile radiates compassion. My touch eases pain. My speech sparks faith. I exist in a world of perfections and frailties. Of abandon and limitation. I seek to spread hope. I am the Seventh-day Adventist Church. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel.